Moabot sa kapin 120 million pesos ang nadanyo sa infrastruktura sa Zamboanga City, human ng grabing pagbaha. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Sara, labing naapektuhan sa pagbaha ang mga infrastruktura sa upat ka barangay dinhi sa Zamboanga City nga mokabat sa 126 million pesos. Hinon mipasalig ang Zamboanga City LGU nga himuong prioridad ang pag-ayo niini. Prioridad karon sa Zamboanga City LGU ang pag-ayo sa 28 slope protection sa syudad human ang sagunsun nga pagbaha. Ang labing naapektuhan niini mao ang Barangay Marikaan, Sinunok, Ayala ug Barangay Tumaga. Sa talaan sa City Engineer's Office, miabot sa 126 million nga danyo sa infrastruktura pa lang. Yeah, sa lina daton lista, there are 28, no? Yeah, kita. And mostly again were slope protection. Well, the priority really is to alegra kita kunesa, no? And forward ya kita lista, no? And hopefully pwede kita sa kapondo para we will work on this, no, priority projects. Dugang pa niya nga gawas sa slope protection, nagkinahanglan sabog rehabilitation o ang pagmugna balik og mga hanging bridge. Mipasalig ang Zamboanga City LGU nga paspasan ang rehabilitasyon aron malikayan na ang grabeng pagbaha. Kung po kita todo con este mga yakeda malo el gobierno local no taki para hacer todo ayuda. Sara, gilauman gayud sa mga Zamboangenyo nga mapaspasan sa lokal nga kagamahanan ang mga gilaro nga proyekto kalabot sa pagpaayo ug pagpalambo sa infrastruktura sa Zamboanga City. Ilabi na karon nga walay piho ang sitwasyon sa panahon. Sara. Okay, dagang salamat, Krisa Dapitan.